Time check muna bago bumangon, 5:16 in the morning. So may buntag mga besh, mga bay, mga ka Mr. Pogi. So karon buntag ipakita na ko sa inyo ha ang among daily lifestyle. Ug ayaw kalimot sa pag-subscribe mga ka Mr. Pogi sa among vlog. In 1, 2, 3, let's go. Madaling araw pa lang naghahanda na kami para magluto ng agahang almusal. Sindihan nyo lang yung silupin, madali na yang umapoy. Ayan. Mag-init sa tubig bago magluto kay mga pita. So karon mga kapogi, suntang nagpaabot sa tong init tubig. So nasa tayo interviewon akong mama. Ma, hi sa tong vlog ma. Hi. Oh, muna akong mama mga kapogi. So ayan mga kapogi, akong ate nga gwapa. Sayong kay ni mata. Of course, no choice. Kay mo take ko kay Bizam. Sana all. So hello mga kapogi, mo na akong mag-ina. So more on work may gitani mga kapogi. Hingkamot na lang for the better life. Napakoy isa ka igsoon ang among kinamanghuran. Pero mga kapogi, naunsa na kung sila sa puno ni Miglapok. Asa kay ka madto, Joy? Uy, madto ko giskwelahan. Teacher's Day mo. Asa man ni Lucky ba eh? Lalaki. Ayan yung haligi ng tahanan namin. Kana, mo na akong papa guys. Kugihan kay na mo to na nagpa-eskwela sa mo tanan. Kana mo duty na mato na nagsagingan, mangharbis na. Karon mga kapogi, hatod na ko kung manghod sa eskwelahan kay wala man ko ni duty ron, so para makales og plite og akong dagaw. Ayan na mga kapogi. Ayan mga kapogi, nagbaklay ako mga manghod og dagaw kay lapok man kaayo. Tips mga kapogi para di kayo magkalapok ng mga sapatos. Butangal silupin. Ayan mga kapogi, so tinanggal na yung silupin. Doon lang walang highway dre. Hour later. Oh, ayun mga kapogi, nakauli na ta ang lupad bukok. Kapogi, itong init na. Ayan mga kapogi, pakapi-kapi muna tayo. Karon balita ka kape mga kapogi kay nabisi gamay, ngipitan ninyo. Shout out sa mga Bisaya dyan. Kape. A few moments later. So ayan, umiyak yung anak ko at inalaw ko saglit hanggang sa mapatahan ko siya. At si mama naman hindi mapakali sa paglinis araw-araw ng bahay. Bahala gamay og balay, basta importante kabalo mo limpyo. Mora man ay pinaka-importante dira, cleanliness. Sana all. Ayan, gumamit na ako ng bandana para iwas paawisan. Ayun mga kapogi, so adto tayo sa wala mo kitrabaho, baga na ko kung papa og magsipi og saging. Kuno ko nga ma-inspire pud mo nga bisan og ingon nani man yung pangabuhi, makarelate mo. Paano masabi? So oras lang mga kapogi na sa papa rin. So ginaginitan ni siya kay para dili mabunog. Guys, papa dire trabahante ra po ni siya dire. Pero inadlaw ni 200 kapin. O mo ni binangay mga kapogi. Kunting kuan lang ha, kalaman lang ha. Kaya siyang binangay mga kapogi. Gina-export din siya. Paano masabi? Bisag tuod kapoy man pero kay Panggod yang mo yun yung trabaho katiman aning mga saging diri. Gamay pa ko sa una, mga 10 years old pa ko, may pagtanom aning mga singana. Ako lang na akong ikuan sa inyo nga. Minaot ko nga
kamo pong mga makakita ani nga vlog nga ma-inspire pod mo nga bisan og lisod mo, importante maka-provide sa matag adlaw nga panginhanglan, maka-count sa adlaw katulo og sa imong pa ang pagpanarbaho di man gyud lalim. So unsay kasultin mo sa mga pareha namong mga bata? Kung ika-istorya nga kamo mga bata pa kinahanglan nga magtarong og eskwela gyud kay para makahuman mo, hayahay na inyong trabaho mo, dagkon mo sweldo nga dili mo parehanak, gamay ra kay akong sweldo, sa hinay-hinay lang makahuman mo eskwela. Karon mga kapogi, bago siya ginadala diri, dalon ta mo dito sa iyang katinganan. Ginapili niya nga mga saging nga harbisonon pro o kaila nagunsa usang pag-ila na nga kung harbiso na ba siya. Ang kani siya guys gilantaw og tama ba ang pagkakuan? Hanggang dito na lang yung vlog namin. Sana suportahan nyo kami. At huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. Iyan na lang mong vlog kay hapon na. Yan. Walang to akong ma-share